Usa ka kumpanya sa Misamis Oriental ang nagdalit og mga kalingawan sa mga kasikbit nga barangay. Isip pasalamat sa pagsuporta sa komunidad sa ilang operasyon. Ani ang detalye. Pinaagi sa usa ka Summer Basketball League, nagkahiusa ang pipila ka mga residente sa tulo ka mga barangay nga nasakupan sa Misamis Oriental Rendering Corporation. Kini ang mga barangay Mambatangan sa Manolo Fortich ug ang barangay Balubal ug Puerto sa Cagayan de Oro City. Sumala sa kumpanya nga gidalit nila ang kalingawan alang sa kabataan sa lugar tungod sa suporta nga ilang nadawat gikan sa komunidad. The company goal is mahimo gyud siyang mas duol pa sa community to be engaged. Gawa sa kalingawan, gihatagan sab og dakong atensyon sa MORC ug konseho sa tulo ka mga barangay nga mapakusgan pa ang ilang kampanya kontra droga. Pinaagi sa paglambigit sa mga kabataan sa sports. Pero dili gaingon nga nag-sponsor, dili nakakalikramo. Magkalikramo lang gyapon ka nga napay bao. Kaya gano man, igor na sila aron paghatag og kalipayan sa mga batanon dinhi napita. Aminado man sabang MORC nga adunay kakulian sa pagsugod sa ilang operasyon. Apan napangitaan na kuno kini og pamaagi, pinaagi sa pakigtembayayong sa tulo ka mga barangay. Instead to stop, i-innovate pagid niya. No? We create, we buy something new pagid nga equipment para mas mawala pagid nga mga problema. Dako lagi siya improvement kay kanang naamang galing siya pero dili ingon nga permanente na gyud ba. Then usap pug ko nga ga-monitor diri. Ang Misamis Oriental Rendering Corporation naghatag og daghang trabaho sa mga residente sa tulo ka mga barangay. Pasalig nila nga magpadayon ang ilang pakig-alayon sa mga barangay aron mas mapalambo pa ang ilang serbisyo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.